Kwarta na. Serbisyo. Out ball. Dos ang score. Larga bola para Tris. Keduluan versus Bayong Minglanibia. Side out. Birahi. Sud pa. Out ball. Side out. Boras Bayong. Serbisyo sa Bayong. Okay. Tris ang score. 3-0. Serbisyos Bayong. Bayong pa rin. Patay na. Okay. Patay na. Patay na. Patay na. Naram lagi na imong kuan lagi. Karon panulaan. 4-4. 4-0. Serbisyos Bayong. Ulo to sir. Katong mo kontrakan na pwede ba? Oh sige, kasi koban. Ato. Sige, kita tulo. Kasi koban nila. Renta lang sir. Renta lang. Kilo ko yaway. Kilo ko. Kadwa ta balik lang. Dua dyan. Partida to. Karon ba? Ha? Tim di raya. Kiring nga dito ko. Katong kontra to gipildi ka na ba? Ito. Kiring ko. Ikaw upa katulo nila. Baor gapon. Sila duha. Tulo eh. Dili sa kasito. Katong kuan ba? Birahi. Kiring nga dai, what is it yo? Patay na. Patay na. Bolas Bayong. Wala lagi. Dara to kontra kana ba? Wala to kanina. Kete. Otso. Mingaw ang sultada. Oh! Mapakit pagkamot lani ako kanira ko dire. Patay. Patay mga bola. Bolas Bayong gyapon. Bolas Bayong. Patay na. Out. Score. Otso sa Bayong. Side out pa rin. 0 ang kontrado, dire. Oy, hatag ni Dennis. Oh, kulain ani gud. Diyan namin doa eh. Kalas ako ni. Birahi. Kalas ani. Apa mo matag? Patay na. Ayaw yung inadi kay. Yo tag. Maybe. Maybe score. Lagi. Sur man niya sir. Sud man niya. Bola eh. Well, nas kalas ko daan. Sa pagkuha ni nga bini ka kalas. Iwan sila matag. Sige ate kana kusari kitanan. Ang simple Patay na. lang. Mga tagal. Birahi. Patay na. Sud ana. Let's score niyo Ben. Uno ibe. Yan ko ada dul. Pang. Nanimpo. Tres. Dos. Dos. Ada kay kanan bisan. Buha pa.
Dua ka lagi meninyo lagi. Kwarta na. Abi daan. Bang. Eh kanan ba? Sudan. Right. Side ball. Side. Head out. Ay nakamol ka. Dua lagi meninyo lagi. Saan ba mo dua pa? 3-9. 3-9. 0-3. DJ Jonah sa Dino Remix. Bulas Bayong Minglanilla. Ayan na. Ito. Bayong pa rin. Ayan na. Kadulawan. Tayo na. Wa, gid ka sulod. Suod gid ay. Oy, Dol. Side out. Kalat. Ay sinta. Pilig daan. Dua sa ta. Kuha lang kriya. Yung pictures mga kapag Birahe. Morito sir. Tayo na. Sila. 4. 3. Winter City. Pala Telestorio City. 3. Birahe. Atay. 3-0 ang score. Bulas Bayong. Dua sir. Atay na. Nanas like kontra. Last ang score. Ano? Panay 3. Birahe. Kwarta na game na. Game ball.